Hello mga bay, maayong gabi. Ang inyong inday, naluya taw. Ay, inuo ko ang bilahan. Naluya indaw. Ansa ni, binakay sa nga daplin-daplin. So, di ami karon mga bay sa buffet. Palas. Okay, mag-thank you midaan sa... Mag-thank you midaan mga bay. Thank you kayo sa nagpaanhin na mo dire. Nagpaabot palagi mi. May ligas mo. Thank you kayo kang ay unya na lang kay basig siya. Oh, thank you kayo kang Mrs. Blank and Blank sa iyahang pag-sponsor ini mo panihapon karon. Agoy Ginoo. Salamat kaayo jud sa mga tawo nga maoy anaan ining tanan dinhi sa among pag-ani diri sa Davao. So salamat kayo sa tanan. Nagpaabot pa mi karon mga bay no. So samtang magpaabot mi manungko sa Daplin. Together with my beautiful princess. Aha, katulgo na. Alright. Tulgo na ka, be? Ay, dili di ay siya katulgon. Di ko to. Iuhaw. Minsan man, dila pwede mag-soft drinks, ha? Kaya ningin si Kalip. Minsan man na. Basan ang kwarta? Ala, pila kaya ta sa imo, ha? Na, what you ka thank you. Oh, dili mo palit og isang unsa, 60 daw. 60 nga, 50 mo isa. Ibutang sa kuan. 90 man god. Ibutang sa imuhang. 50 man po isa. Oh, Wala ay ipakita. iya pagkita kay kuaon. Wa jud ka nag-thank you, bi. Wait lang, ikaw nang kuan. Sige, tuyok eh. Nalibat to siya ba mo ako mo banking niya. Sige, ihipos na hapit. Alkansya na kay hatro ko tignan na. Muna tigko mo gina musik palit ha. Tarungag pilo. Isa lang kung kakuan. Oh, ang Victoria Plaza di ay mga bay mo ang pinakauna nga mall diri sa Davao. Oh, Davao City. Oh, pero gipalit na daw ni sa NCCC. Ako ang uyuan. Okay, gipalit na daw ni karon mga bay. So lahi na ang tag-iya dili na kuan Victoria. Di. Victoria gihapon ang pangalan pero gipalit na sa NCCC. Ayaw na ipalit ma'am. Okay, tigo mo na nini mo. Sige. Palitan tigo alkansya ha. Hindi, katong na dito ay. Oh, ayun na sige gasto. Unya, salamat day kayo aning durian. Salamat kayo aning durian, makatilaw na jud kog durian. Fresh durian. Piting humota. Dagko ra ba kay duha ka balunan. Salamat kaayo bay. Mayla ani ha. Dayon ang among problema ani ron bisag kapila na ni namo giputos, mangita mi pumaagi nga makalusot mi aron makatumi sa hotel, makasuod mi. Kay gi pagsuot, pagsaka ni bay Mayla ganiha sa hotel sa among kwarto. Nitawag dayon ang receptionist. Ingon dayon nga ma'am, durian tong dala. Dito siya pwede ta ma'am. Manimahong atong room ma'am. Oh mo dong panaog ibilin sa guard. Mo lagi paningkamutan naman yung makaon tapag kaon ani Glenn. Di ko. Unom ka buok dagko kaayo. Bako gina. Oh. Dayon. Oh my goodness. Salamat jud kay ani dayon apoy mga daghan kay mga durian candies and everything og naapoy dates. So nagdalag dates si Bay Mayla. Salamat kaayo. Okay, say hi dito be. Say hi. Unsa man na? Dami bisita. Dami tu bisita. Mira. Arangan nyo tayo kay yung mga anak mag-graduate sa ating Yung mga bay. Mga bay na namang ipaabot no. So na namang ipaabot ng maulaw man sa taani. Ha? Hello, mayong gabi. Uy, nagasubaybay dito sa imong ano, oy, kay ngano. Salamat. Ay, kay maluto ba? Lagi, malutuan di ka? Let's kay maluto, mga ano, Arabic, Arabic food. Arabic food. Oh, Mga anta dili sa asa man buffet. natin? Okay ba? Madam, pwede na mo ni ikuan ka joke. Oh, dali. Di ka man dari lang sa luyo. Sa maes? Durian. Kuan durian na ba ni pero giputos na kog maayo. Okay lang. Dari sa luyo. Okay na. Gusto ni mo lutuan kay Arabic food? Grabe kay kay magluto ba? Yung mga ingredients wa dere. No? Okay ra, maka-discard ra ko. Oh, balik pa ka. Lagi kapoy na ko mga
sapa na udanan oy, kaman kusina. Dili na ka full good. Hello sa diribe. Hello. Dara si Madam, Diyos ko. Salamat kayo. Wala sa mabay ko sa iyang mga mga vlogs. May ligas pina siya. Pag hello sa murag na From comment, Davao. naka-comment ka sa mga Oh, naka-comment ko guys, boy payment ko. Comment. Kani po siya naka-comment ko Oh, ni pag siya. hello sa imong mga kundi mga Hi mga kabaligbihan. Nakadali siya na panta. Siya? Ay mga unsa ta. Sige Oh. tara samtang na Ah, sige. Okay ra sa imo eh. Vlog sa to sulod. Sige, sige dara. Okay ra. Sige, ikuan. Buffet Palace mugid ni mangurog mo sa tani first time. ano na siya buffet na. Ay, ulit sa ni Tita P. Ilang itaw na siya. Nagilak ka oh. Abot pa, pag-abot nimo. Oh, napiit man daw siya ato. Ah, Napiit siya sa bahay na namin sa sulod sa Buffet Palace. Kasi Palas, ano to? palas. Buffet Palace. Palace mo buwan. So, muna na ilang mga pagkaon mga bayo. Ituyok sa tamo. Dali, dali sila na si Madam. Si Ate. Okay, sa Tijila. Si Madam Maymay. Si Ate ko mga pagkaon. So, muna na yung gaman ko hindi. Ha? Muna ilang mga pagkaon mga bayo. Nasa sila yung sa manok. Ayun na sila yung mga salad. Ang hati sa manok, eh, gusto ni mo. Oh my God, naginamos ba? Naginamos. Ang ginamos. Ano itong pili? Ano yung mga chuchini? Ayun, ilang mga salad. Mga sila yung mga salad. Dami kayo ng salad, bi. Darabi, oh, makaroni. Oh. Yun, dari lahat mga kuhan, mga sauce. Okay. Ayun, kami, kasama niya siya. Ilang taon? Hindi gradain siya. Okay, mga guys. Unsa man ni siya? Mushroom soup ni mga bay, no? Na cream of mushroom soup. Dayon kini plain rice mga bay. Alright, init kaayo sa tanan. Unya kami mamili ha ituyok sa namo. Dayon naa sila kanang yang chow. Yang chow fried rice. Okay, dalaw. Init pa big. So, fried rice. Dayon naa sila bihon isado. Aha, ha. Okay. Dayon, asay baby bok choy. Oh, dera mura siya chop soy ba pero iba social lang. So, ayun asay breaded fish fillet. Asay fish fillet mga bay. Dayon, asay steam mga fish. Nahurot na no. Ibinlan na lang ni kuan bukog-bukog ulo-ulo. Dani, crispy garlic chicken. Oh, dara lang oh, yung mga paborito. Okay na. Sige, okay. Ituyok sa nato ang okay, dayon. Ang sunod ang pork with black pepper, okay? So, ipasosyal ang ipamintaan ng pagpuy. Dayon ay beef brisket. Agoy, daghan ang pagkaon di bay anli. Anli diri bay tama sa mahurot ni mo bay. So then, maulog. Sige apa mga bay no? Atong mga kuan, mga dessert na to. So, bro, api ka lang po. Api lang sa pagkain. Mga fruits mga bay no? O, ilang mga drinks na diri. So, di ba mata? Na sila yung mga dessert diri mga bay. Mga fruits. Blue. Ha, blue? Kuha na siya kanang lemonade man siguro na siya. So, naadiri lahan mga drinks mga bay no. Lemonade na siya bay. Bibi. Blue lemonade lami na siya. Sige. I-try mo na karon. Okay. Mukuha sa tagpagkaon. Oh, chicken jig. Huwag plato ka. Si Ate Gina. Hi, Ate Gina. So, social kailang mga pagkaon diri oy. Sige, mangaon na ta. Sugod sa dito bi, ang sa imong gusto. Oh, dali. Aray kanon no, ali. Bye, mangaon na ta mga bye.
na ako, gimingaw ko mga dahon-dahon. Dili sa Buffet Palace, dili sa Victoria Plaza. So, mga unta. Uy, bili dyan ako ang dahon, mga bayno, dahon sa luyot. Dahon sa kamuti. Ayun, galing ko sa to, sa lisin. Ma, nanginaw na ba ako, ma? Oo. Ako mapunta, mapunta. Pinapunta ka mo. Hindi naman ang kinamot. Hindi na ang hindi mo kuhaan ka ka. Ha? Hindi ka. Kamay mo. So, tanan. Ito may pamagi din by Bernard. Ma, mama, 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 ano lagi kayo mo? Ah. Yan lagi ako. Puno mo na yung mga ako. Saan ka lang muna, Ojel? Mga ay tae uglaki. Ha? Mga ay tae uglaki. Ano? Ano mo ba? Mga bay, gimingaw ko kaog dahon mga bay. Baon ko blitos. Ice cream? Oh my God, sige rin mabasa. Diba Sasa? Gimingaw. Ha? Gimingaw. Huwag ka biso. Kamu mo sa City, pagkakulan. Samis may lang mga nanakaw. Okay. Medyo maayo ang biyahe pag usamis. Dito na ko naanan ba? Robot na taon. Madaan pa man ito nila. Oo nga. Huwag ko enjoy. Kaya mo yan. Lubang paglen.
pa. Kutsad na. Parehas min ba mga kutli? Sige ba? Tao. Hindi kong dalang sa kadram daw. Ada Indian food diri ba? Nindot mo tupot og Arabic food. Tupot ang Arabic food ba na yun? Chinese. Ulang ni madam. Hindi kayo ko. Hindi kayo ko anak. Pohon. Sila dyan ko nasayod kung asa ko, asa galpon sa ginawa ko matiil. So, ako lang ikuan sa iya, salit sa iya kanan. Dali ang sinahan, Lord, dahil naman sa matiil sa Pilipinas, no? Bibi, ayaw ko na sa buho. Lagi. Kapag giaptan na mo, naa siya sa Dubai. So, basic, ang kuan, yung mangkondo nito, yeah, kumbaga, di ba kulpe, padayon naman dito. Kaya kato si Ate Abel, siya mo ay caretaker dito. Unang na di wala. Kuan, hinay ba? Hingani kita o? Hingani ba nga na-detect test ko kita o? Ma, dali na kayo magkabutog ang juice. Historical kayo, mawala. Ate, pwede ka. Takot darat. Kaunti. Dugay kayo na madam. Dugay siya. Ako 7 siya, 13. Ako dyan tayo uyak. Oo, ako gingingnan. Emergency na kayo tayo. Panguyab na itawon. Udok po. Utang na, utang. Initaan ako na. Dugang pati Gina. Dugang pamuoy man. Si Jud mo sa. Well, limit din sa oras. Pwede kong makatang langaw. 8 hours. Naman taga-suso. Naman itong taon yan eh. Nakalakaw ka. Gamay ito tuyok para makantaw.
Amo da sa dapit ko eh. Tanas tita. Tanas tita mo asa na ice cream. La. Balik imong ice cream diri ugma. Maningil ka. Oh, wala ina nga waka ka ice cream hapon. Sige balikan nimo karon. Tara, may wash area. Unsa man siyang wash area? Bukas kami area. Ah, very good. Nilabag ko ang kisiyo. Mangugas o gamot area yung siya. Ano lagi siya? Ako kayong ganyan, shout out ba? Sige, mga video ko. Sabaw sa tumubik, madam. Sabaw sa tumubik. Mama, na? Oh, mga pan, kabalo ko na. Mama, napabilin ako. Wala na. Mga pan. May ka ng Ah, oben? Ano man? Iya nga good. Open na, nasa burner. Saya nga po. Ayan. Pero barato na. Naoy. Huwag kayo tagaluto, di ay? Ma, sunod ako yuyugin. Nga, magkuha din ng tubig. Inom tubig ka. Inom tubig. Twenty pa. Ina daw halo-halo, Glenn. Kandi dun mo sa bayad, mahal kayong bayad per week. Kamo ni ikaw. 1,000. Ata, sana ta. Pagkana daw, Glenn. Pagkana daw. Receptionist ba? Yan, agwa. Kapatid, ikaw may pangutana. Yabaw ko ulawon, paita ni magkauban. Dahil siya sa mangunat sa ko. Natana ko mga baya pilay per head diri. Balitaan ra ta mo. So di ara mga bay no, balitaan na ta mo sa chismis. Ang per head diri is 418. So ang bata is 208. Ang 209. Half ang bata. So ano to ba? 218 niya. Ang among gikaon kay balik 20 ra. Kansi kayo pangaon ba mo oy? Balik 20 ra imo ba? Panguha ko ba?
Nangagdang po. Sige, wala lima. Lalahi na good, Len. Len, Lahi sa dito. Tara dito. Pahi mo ni Madam mo po, Arwalo. Mana be, ali diri. Pahi mo kani tita? Ako'y naghimo. Very good. Ikaw, Ito kay lasa na yung bili mo. di ba masama yung sinungaling? Oh. Hindi mo dili. Abang, si tita mo nagkuhan. Abutang yung silver. Naka ba kay 418 bi ang permit? Hindi ko balik pa yung tira. Kinaon? Ha? Hindi ba lagi? Hindi ha, magkapagkaw na ako. Dami ang makaroon eh. Makaroon eh. Dami. Huwag plato lain. Ito mga bay, no? Madam, ba't mas tumoy-moy? My sponsor, Anis, thank you kay Madam Myla. So, naghimo pa sila dito, kuan. Okay. Ngi. Bali naman na. Alay na, Bi, dali, Bi. Tilaw si Mama, tilaw. Tangkis na ba? Dito na ka. Unsa day kulang ato? Honey. Ay, honey. Okay, dito na namin ko itong mga bahay. Sige, okay, salamat. So much. Dugang pakuro. Nami kayo ang tiil sa mundo. Tapos na. Kuha na na. Good. Ha? Babay sa. Bye-bye ninyo mga bar. Salamat.